Hey guys, what's up? Welcome back to another vlog. It's me again, Kian, music vlogger for today. And don't forget to like and subscribe. Alright guys, for today's video is buot pa buong video guys. So welcome to our daily vlog with Kian. Whoa. Wala siya guys. So in this video, wala naro kay share ninyo kay most of the viewers. Whoa. Most of you guys kanang nagapungtanan ako kung kanang giyon sa daan ako pag kanang cut-on o drive sa manual. Willing man ko mo share bitaw sa akong mga thoughts and opinions and my experiences. Disclaimer, I'm not a professional driver. So, tanan nga ako ipagsulti guys kay based sa akong experience. So, tapos ako siyang i-share ninyo guys ang mga basic nga kuan rin sa before tama ka drive o manual bitaw sa sakyanan. For me, sayon radyo siya guys kay basta nakay determination nga kanang goal gud mo nga makaton ba. So makaton jud ka guys. So based na ako kay actually nakaton kog drive 17 akong edad. Nang 17 years old kay nakatry ko og kanang automatic ug manual na pag-drive sa mga sakyanan guys. Nya, ang first gina kong nakatonan kay ang automatic kay of course, ang automatic kay sayon raman siya. So, one click raman mo, dagan din siya. Tapos, ang kaning manual is, manual jud siya, dagan pag ikang mga kubi-kubion nga, kailangan mo siyang kuanon kay parang ma-proper betong ay mong pag-drive. Sa manual guys, kailangan ka og timing kay, kung dili mo ma-timing, mapagngan jud no. So, especially ka na mga traffic guys, muna siya ang pinaka kanang kubi kayo kanang dagan kay mga kuskus balungos basta traffic kay dagan kay kag mga pugnan mo ang katong iyang clutch, ayang brake ug ang katong iyang kaning gasolinador ug kaning iyang kaandri kaning mga gears. So mana siya guys, and if you are interested in this video, so then just keep on watching, no? So and please guys, don't forget to subscribe and comment down below your content suggestions for our next daily vlog. So yes guys, and please support our daily vlog sa YouTube channel na to. So let's go guys, and yeah. Okay guys, so first atong button sa pag-drive sa manual transmission guys is make sure nga ang iyong gear diri is naka neutral. Sure kon kay ang iyong gear guys kay naka neutral and then naka handbrake siya guys. So muna siya. So ato na siyang pandaro so muna to siya guys. So nianda na siya guys niya. Ato na siyang kuan ang gamay kan mga seconds guys kay parang dili bitaw siya makuratan. Ang first atong button guys kay ato i-down out ang handbrake. Tapos ang first atong ang kanay among kuan guys, ang multicab na mo is na siya for gears. So ang uban nga mga multicab kay or mga sakyanan kay nasa line mga 5 to 8 man siguro, correct me if I'm wrong. So amo kay 1 up to 4 dito siya guys. So atong button is dili ta pwede nga mo shortcut nga ato number 2. So kailangan dito guys step by step 1, 2, 3 and 4. So ang 1 guys kay mo siya ang starting. So mo na siya ang pinakakusog. mo na siya ang pinakakusog guys. So muna siya and let's go. Okay guys, so step by step so una ta sa 1 guys, 2 na 3, tapos 4. Na dito pwede nga mo dito og 2 kay mapawang ang sakyanan so muna siya guys. Ato i-try ang 1. Tarawa guys, first gear. Muna siya ang first gear. So didagan siya guys. Nya if mag 2 ganita o if dili ta mo agi ugwan niya dito tag 2 kay nay tendency nga mapawang. Awa siya guys. See? Muna siya guys, kailangan siya og kanang step by step pa sa pagkuhan. First gear na to guys kay make sure nga change gear niyo guys kay nakakuan po ang inyong tail dito. Ano po na yung tail guys, naka-stamp bitaw diha. Ang sitaw gana basta inyong gitakan dira tapos diri guys kay ang first kay anak man ang first. So ang first gear kay anak. So mudagan na siya guys. Okay guys, so ang best technique na lang ninyo guys kung mag-drive kanimo og manual or either kanang automatic guys kay ang inyong tan-awon permente is kanang inyong isigakilid side by side, left and right guys kung dili mo mabag-id kay depende na sa inyong sakyanan kung unsa yung sakyanan guys kay nay sakyanan pud nga
na ay dong nya na apoy sa kanan nga plain, so same sa amo multi-cab man amo guys, so wala siya dong, so plain na siya no. So ma-estimate ra nako dayon magdepende ra na sa driver no kung ayan tanaw niya yung side mirror mga inana ba to guys. So if mag-reverse kaya tanaw niya dito ang loyo na guys para igwas ka ng mga disgrasya ba, para safe na lang no. So muna siya guys, and nya always check your kuan guys kanang inyong speed limit ba naman na speed limit yun ang kanang inyong kuan kung unsa gani makaya ninyong unsa ka kusog. So mura jud mo guys, dili mo lapas ana kay di man gud niyo makontrol. So depende ra jud na sa driver no sa niya pag kuan ang iyang pag-drive guys. So muna siya guys niya ang sakyanan naman po na yung mga wiper kanang mga signal lights. So mo na sa inyong kuanon guys kung once kanang mo liko mo sa right or pa left or something kay kailangan siya mag signal lights guys, or mo sa daplin sa daan guys kay kailangan siya og hazard kay parang na-caution ang imong pag standby ka diot ba kay of course dili naman pud ikaw ang mo agi bitaw dira. So daghan na no kay mga daan ganit, so daghan jud ang mag agi guys. So I think mura siguro na no ang kanang mga dapat ninyong kuanon gud no, dapat kininyong kanang hunaw-hunaon gud nyo ba kay once gani dili ninyo na matan-aw guys kay chak either magaras mo or madisgrasya or simple ko lang or something yung matabog sa inyo na. So I think tira na siguro guys, and I hope na naro mo yung nakatunan sa ato ang vlog karon no. And yes guys, and please help me na comment mo sa comment section guys sa inyong mga content nga i-suggest no, kay ato na siyang i-vlog no, kay nag-daily vlog na to guys, and I hope na kani nga daily vlog is makuan dyan na to no, ma-daily dyan na to ba ang pag-upload everyday. So balag dagan kita gipang buhat basta maka-upload lang dyan ta. So muna siya guys, and thank you for watching guys, and I hope na nag-enjoy mo sa pulanta sa vlog karon, and kita-kits soon, keep safe, and this is Kian Mahinay saying Firelight. Let's go. Okay guys, so ang first yung button no, so okay guys, so ang first to button sa pag-drive dyan sa manual no. Ay view. So, first starting, mo na siya ang pinakakusog. Mo na siya ang pinakakusog guys. And that's it guys. I hope nag-enjoy na po sa vlog. And yes guys, yeah, I hope na may nakatunan